Estoryang Kahadlokan. Bisaya Horror Stories. Good day Sir K ug sa mga kaistorya nga padayong naminaw ug nagbasa aning inyong channel. Ako day si Romel. Naalong ko'y gustong i-share sa inyo ha, kabahin sa nasinatian sa akong kababata nga sa wala damha nahitabo kini sa iyaha ug diri nako sugdan ang istorya. Na ako'y kababata nga itago lang nako sa pangalan nga CJ. Nagdako ug nagtubo ko nga halos anaa si CJ. Makaduwa, makauban, usahay makaaway, makasumbagay, ug labaw sa tanan, siya ang akong pinakasuod nga na amigo. Duol rami ni CJ ug balay, maong halos igsuon ang akong turing sa iyaha. Usahay, sa amo pagali siya pakauno ni mama. Mag-ubanay gyud mi ni CJ bisan asa. Classmate pud mi ani niya, maong unsay ganap ni CJ, panigurado naasad ko adto. Nagkaparehas mi ni CJ og hilig sa dula ug ang dula nga mao ang Sepak Takraw. Na-introduce kini sa amoa dihang naulitaw nami ug nagtungtong nami sa high school. Active mi ani na dula kay sa eskwelahan naipahigayon nga mga trainings para sa mga nagkalain-lain nga mga sports ug ang dula nga Sepak Takraw mao nga amoang nakainteresan. Lingaw ang Sepak Takraw ilabi na ko makaperform sa mga tricks ug kicks. Samot na kung mabuhat ang nagkalain-lain nga mga execution sa dula. Sa takraw na mo gibuhos ang among oras kung ugali mabakante mi. Sa among hilig mi naglaan kaysa mapariwara daming duha ni CJ ung pa sa among mga ginikanan. Suportado pud kaayo mi sa among mga ginikanan kung ugali aduna mi mga tournaments na giapilan. Nayo sa kahapon nato nga nagpractice mi sa may bakanting lote, unahan ra kadto sa amoa. Kasagaran adto gyud magduaan ang ubang mga bata. Tambayanan gyud pud kini basta padulong na ang hapon. Didto mi nagdula ni CJ, kuyog pud ang among mga kauban sa takraw. Gipang tan-aw mi ato sa ubang mga tawo dihang gadula mi adto. Mangha kayong uban nga mga nakakita sa amo ang pagdula. Samtang nagkick trick si CJ ato sa bula, kalit lang nga nakaigo kini siya og usa ka bata. Ambot kong nahunatan baka gyud to ni CJ. Ang bata, grabe nakangaab og hilak ato. Wala mi makahibalo kung taga-asa katong bataa. Wala po'y ni ako og duol na taga-amoa para pahilomon kini. Libod suroy day kadtong bataa, uban sa iyang mama, nga kasamtangang nangukay og mga basura pod atong orasa. Kahilak ng maayaw maong bata, unya si CJ, wala kini miduol maski mangayo malagpasaylo. Miingon pa si CJ nga dili daw niya sala kay ang bata kuno duol. Ako ato naluoy kong gatanaw sa bata. Gaabot ang sipon niini og luha kay nitaguktok dito ang bula sa iyang ulo. Medyo may pagkagahi ang bula sa takraw. Mao siguro nga ingon ato siya nakahilak og maayo. Kaduulo na unta ko ato sa bata, dihang ang mama niduol sa iyang anak ug hait kayo kinig tinan-awan ngadto na kang CJ. Nagtrapok kini sa luha sa iyang anak, unya si CJ atong tayma nagkataw-katawa lang sa iyang nabuhat. Pasultihon ko ato ni CJ pero nitan-aw ko sa mama sa bata. Kita nako nga mura kinig na istorya sa hangin ug nakinigiyaw-yaw nga dili masabtan. Nanlisik ang mata niini ug padayon lang kini nga gatutok kang CJ. Tabis kaayo kinig tinan-awan. Gikuha sa mama ang iyang anak ug gikugos kini ni dayon. Mipalayo sila sa dapit ug miadto kini paingon sa ubos. Gasingdan to og hilak ang bata dihang nalakaw sila. Lantawon unta nako kung asa sila mipaingon. Apan pagtan-aw nako ato sa ubos, kalit kaayo silang nawagtang. Ako siyempre natingala ko ato kay kabag-o pa lang ato nila miadto sa ubos, pero nawala man dayon sila sa dapit. Gibaliwala ko lamang kadto ug miadto kog balik sa among gipwestohan. Padayon gihapon mi ato sa pagdula hangtod sa migabi na. Dihang na mauli nami samtang galakaw, gisultihan ako si CJ kabahin atong bata na iyang naigo kaganiha. Gisulti pud nako ang nakita nako sa mama sa bata. Hasta pud ang kalit-kalit nila nga pagkawala. Gikatawan ra ko ato ni CJ kay wala gyud daw kuno to niya tuyua. Usa pud dili daw to niya sala kay ang bata mo ni adto sa among gipraktisan. Mingon pa ko
Nabisan man lang unta na ngayo siyag pasaylo aron mahimasmasan ang mama sa bata. Kay tan-aw nako, lagot kaayo tong tinanawan sa iya kaganiha. Niira para si CJ nako ug gikaltukan pa akong ulo. Gingnan pa ko ni CJ na muuban na lang daw ko atong mama og sa bata. Muuban daw ko sa ilaha para mamasura. Sabay katawa ni CJ. Dili na daw ko dapat magsigig huna-huna pa ato. Kay usap pa, dili daw to taga dito sa amo ang dapit. Nakaingon jud ko grabe kinaiya si CJ. Pero wala ko'y mahimo, kay iya po dang kinaiya. Basta ako, wala lang yun ko magkuwang o paghimangno sa iya ha. Makuyawan lang yun ko, kay basi mabalusan unya siya di oras. Dihang naabot na ko sa balay, wala gihapon mawala sa akong nahuna, ang kabahin atong mama og bata. Dihang pasulod na ko, kita na ko nga na si mama sa sulod sa amua, gahigda-higda siya sa may sala. Gikumusta pa ko ni mama kabahin sa among dula. Ug didto, mi-share ko kang mama kabahin sa bata nga naigo ni CJ kaganiha. Dayon, gitagaan ako sa sitwasyon na kung ako ang mapasakitan, unsa pud ang reaksyon niya o iyang buhaton. Mitubag si mama na syempre ikasuko daw niya, pero depende daw kung unsang klase nga pagpasakit. Kung intensyon gali, syempre masuko daw siya, pero kung wala tuyo depende gyud daw. Nakapangutan na si mama nga kung ngano nakasulti ako ingon ato. Mao to, gistoryahan ako si mama kabahin sa nabuhat ni CJ kaganiha diyang ga-practice mi. Hasta pud sa kiniya pud ni CJ, samtang nakasala siya sa laing taw. Gisulti pud nako kang mama, nasuko kayo to ang mama sa bata, dihang galantaw kini kang CJ. Miingon si mama na wala man daw ko magkuwang isip amigo kang CJ, pero wala man daw kuno ko'y mabuhat kung si CJ ingon ana na gyud. Kalimtan na lang daw to nako, ang importante, walay naunsa namo sa akong mga kauban sa takraw. Miyango na lang ko ni mama ato ug miadto na ko sa akong kwarto human sa among istorya. Nagilis na ko dayon ug nikaon. Buhat sa akong schoolworks ug nagprepara na ko ato para sa akong pagtulog. Si CJ sa iyang bahin, atong pagkaulia daw niya, pasulod na unta siya sa ilaha. Diyang kalit lang na imituktok sa ilahang gate. Nakalingi daw siya ato og balik apan wala daw kunoy tawo nga nagpakita. Milakaw na sad siya pasulod apan mitingog na sad ang gate nila og balik. Giadto na gyud ni CJ ang gawas pero wala gihapoy gapakita. Gilingi pa niya ang isig kakilid sa dalan apan wala gyud daw kuno siya nakita nga tawo adto. Nakabalikas daw si CJ ato kay nganong gibinuangan siya. Dihang naa na siya sa may pultahan ug nagtangtang na siya sa iyang sapatos ug medyas. Kalit lang naa na siya mituktok sa gate. Gikuha daw niya ang bulas sa takraw ug gilabay kini niya sa may gate. Gisapot na siya sa sige o panuktok. Kita niya adto nga nay nagsiwa nga tiil sa may ubos nga parte sa gate. Kita niya nga nadaw kuno tiil sa bata ug tiil sa dako pud na tawo. Nagpangagot na daw si CJ ato kay nganong gisigi siya kabuangan. Mibahad pa siya nga iya kining kasab-an ig makit-an kini niya sa gawas. Gipunit niya ang bulas sa takraw ug dayon miabli na siya sa gate. Dihang giablihan na niya ang gate, kalit na sad og kawala ang kadtong mga tiil nga nagpakita kaniya kaganiha. Nakapangunot siya sa iyang kilay ug suko kayo siya. Mupay kapoy daw kuno kay ang lawas ato gikan pa sa pagdula. Duda niya, basin gidula-dulaan na siya dili ang unato atong orasa, kay alas 6 ka pinaputo sa gabi. Mibugnaw og mihangin daw og kalit ang palibot ato. Ug sa unahan, nakita daw ni CJ ang imahe sa bata ug katong mama nga namasura kaganiha. Tutok daw kini kaayo sa iyaha, unya ang bata, gahilak daw kini gihapon samtang karga-karga sa iyang mama. Midali-dali daw og sulod si CJ ato sa ilaha ug nakabati siya hilakbot atong orasa. Nakapangutana siya kung ngano nasundan daw siya sa ilaha atong mama ug bata nga kaganiha ra man daw kuno tumilakaw. Nakabati na sad siya nga mitaguktok na sad ang gate nila sama sa tingog atong naglabay siya og bulas sa takraw. Naalingugugan si CJ ato ug nabalisa siya galit. Ang tingog sa naghilak nga bata ug ang hait nga tinutukan sa mama, nagsigi daw kini og balik-balik sa hunahuna ni CJ. Hangtod sa misulod na si CJ sa ilaha, pag-abot niya sa sulod, miingon dayon ang iyahang mama nga kung naunsa daw siya. Si CJ nangutana pa nga kung nakadungog ba daw iyang mama anang gasigi og tingog sa may gate. Apan walay nadunggan daw iyang mama atong orasa. Balisa og wala na mahimutang si CJ ato. Gipakalmao na si CJ sa iyang mama ug gihatod siya sa iyang kwarto aron makapahulay. Kahibalo po dihang mama nga gikan mi ato sa practice basin nahapo lang si CJ ato. Pagkagabi ana, si CJ gihilanta daw og kalit
ug taas kayo og temperatura. Nagkurog daw kini o grabe kainit ang iyang lawas. Wala siya makasabot kung naunsa daw siya ato. Ang mama ni CJ midali-dali og kuha og tambal dihang nanampit si CJ nga gipanugnaw daw siya. Nagkuha kinig tubig sa kusina para ipainom daw sa iyaha. Tan-aw sa iyahang mama, murag wala na daw tumada ug nangisay na si CJ atong higayuna. Dali nga nagpatawag og ambulansya ang mama ni CJ. Didto, nakamata ko imbis padulong na unta ko mupiyong. Nakamata ko kay saba kayo ang sirin sa ambulansya ug naa kini may parking sa atbang sa amua. Kita nako na naigidala ang mga taga-barangay. Si CJ di ang gisakay sa ambulansya kay grabe daw kayong hilanat pung pa sa iyang mama. Nakuratan ko sa akong nakita ug nakapangutan ako nganong naingon ato si CJ. Nakalagsik pa niya kaganiha dihang nagdula mi. Naglakaw pagyud gali mi pagpauli. Katingalahan lang kaayo nga kalit-kalit lang ang nahitabo sa iyaha. Misakay na ang mama ni CJ sa ambulansya ug milarga na kini dayon. Paabot lang gid mi ato sa balita kung naunsa si CJ. Si mama nako naguol pud ato higayuna kay basin naunsa na niya nahitabo ang CJ. Kay pahimangnuan gyud dayon ko ato ni mama na dili in taon ko magpasagad pud sa akong kaugalingon kay unsaon na lang daw ug maunsa pud daw ko simbako. Gaampo lang gid ko ato na unta maokey lang si CJ labon wala mi balita kung naunsa na siya sa hospital. Pila ka adlaw gid to nga nagpaabot ko kang CJ nga makauli. Ug didto daw sa hospital pung pa siyang mama, nag-seizure daw si CJ adto pero nawala ra pud daw kini. Maulian si CJ, usahay mubalik na pud. Wala daw kuno makita nga findings ang mga doktor kung unsa iyang gihambin nga sakit kay mawala mobalik ang iyang gipamati. Gi-examine pud si CJ pero negative ra pud ang mga results niini. Sa hospital, naiusa ka gikatingalahan ang namatikdan sa mama ni CJ. Ang usa daw katiil, nihubag daw kini. Unya si CJ, magsigi daw kini og hisgot ug bata samtang nagpiyong sa kama. Halos kapila daw to maghisgot si CJ ato. Usahay, mulitok pa daw kini nga dili na niya usbon daw iyang gibuhat. Natingala gyud ang mama ni CJ ato kung ngano ingon ato siya. Pila ka adlaw ato, nakauli na unta sila sa ilaha pero mubalik na sad ang sakit ni CJ nga magkurug-kurug. Unya mo init daw iyang lawas na pud. Sulod balik sila ato gyud sa hospital. Naluoy na gyud kaayo ko ato ni CJ ug sa iyang mama. Didto, mistorya ko kang mama nga dili ka tungod atong bata nganong naingon ana si CJ sa iyang pagkasakit. Dili ba ka gibalusan si CJ sa iyang nabuhat sa bata? Pangutanan nako gini samtang nagatubang ko kang mama. Human sa among storya ni mama, migawa si mama sa amoa ug miadto sa ila kang CJ. Misuggest si mama sa mama ni CJ na kung pwede ipaalbularyo si CJ kay mawala mo balik man daw ang sakit ni ini. Misulti pud si mama na si CJ nakasala daw na pag niaging simana dihang gatakraw kini. Gipangutana sa si CJ sa iyang mama, kabahin atong bata nga naigo daw niya ug didto may kumpirma si CJ nga nakasala gyud daw siya ato. Didto gikonekta sa mama ni CJ ang bata nga gisigihan og hisgot niini samtang gapiyong si CJ sa hospital. Duda sa mama ni CJ, basin gibalusan gyud daw kini. Dali-dali nga may paadto og albularyo ang mama ni CJ sa ilaha ug sakto gyud ko sa akong pangagpas nga si CJ gibalusan gyud ato sa inahan sa bata. Wala matumbok kung gipakulam o kato mismo ang inahan sa bata ang nagkulam. Grabe daw kaayo ang kasuko ato sa inahan tungod sa nabuhat ni CJ. Nakita da sa albularyo ang gibuhat ni ini para mabalusan si CJ. Ug didto, mihangyo daw si CJ na mangayo daw siya pasaylo sa iyang nabuhat. Gahilak daw si CJ ato samtang gisugdan na og orasyon sa albularyo didto mismo sulod sa iyang kwarto. Naigipabuhat daw ang albularyo ato kang CJ ug gituman ra pud kini niya. Gituyo gid dito ni CJ na iguon ang maong bata sa bula. Dili dito ingon nga wala niya tuyua. Tinuyuan gid dito niya maong gibalusan na hinuon siya. Damtan og pila ka adlaw, mihiyos daw ang tiil CJ ug nawala na dayon ang hilanat ato. Mapasalamaton kayo ang mama ni CJ sa gibuhat sa albularyo. Nagpasalamat pud ang mama ni CJ sa ako ug kang mama kay kun wala pa daw kuno kumustorya, basin hangtod karon gaantos na si CJ sa iyang gihambin. Didto, nakastorya na ko si CJ sa iyang kwarto ug miingon ko sa iyaha nga sakto gyud ko sa akong nakita kabahin atong mama sa bata. Aminado gyud pud siya nga sad-an gyud siya ato og gituyo to niya. Mipasalig si CJ na kun maokey na iyang ipamati, pangitaon gyud to niya ang mama ug ang bata unya mangayo siya pasaylo sa iyang nabuhat.
Tungod sa nahitabo, si CJ nausab na ang iyang kinaiya, mas magunahuna na siya siyang kapakanan pud sa lain, dili lang daw kay sa iyang kaugalingon, nagsilbi kadto nga leksyon sa iyaha. Mipasalig si CJ na magmatngon na siya siyang kaugalingon, samot na sa iyang makasalamuha ug sa iyang kaugalingon pud, na dili na siya makapasakit ug makasala sa iyang isig kaingon. Pila na katuig ang milabay, hangtod karon nga nagtungtong nami sa college, walay hanaw kung asa ni gid kadto ang bata ug ang mama nga nakasalamuha namo dihang nagdula mi og sipak takraw. Ang dula nga makapahinumdom sa amoa nga dili lang para kang CJ hasta namong tanan nga magmatngon gyud mi sa amo ang palibot basta tingpo nating dula namo. Kami ra gihapon ang nag-ubanay sa amo ang team, mao kung mag-practice magali mi og magdula. Likayin gyud namo na makasala mi kay wali gusto sa amoa ang gustuhon nga makasulay sa nahitabo nga CJ. Karon, okay na ang dagan sa among pagdula ug sa amo ang kinabuhi. Maura kadto mga kaistorya ang akong i-share nga story. Kabahin sa nahitabo sa akong kababata samtang gadula mi og sipak takraw. Daghang salamat Sir K sa paggahin og oras sa pagbasa. Dalaygon ang Dios ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa Estoryang Kahadlokan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya, ug daghang salamat.